Nakigdialogo ang mga miyembro sa National Confederation of Transport Union Cebu sa Regional Director sa LTFRB 7. Dili sila musalmot sa transport holiday. Atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sas nisamot ang pagtiyabaw karon sa transport sector. Apil na ang National Confederation of Transport Union. Gumikan usab sa padayong pagburot sa presyo sa produktong petrolyo. Din ugmang adlaw lain na usab nga mega fuel price hike ang mahitabo. Unang ipahigayon ang rally sa managlangkob sa National Confederation of Transport Union o NCTU. Uban ang mga sectoral group nga nagsuporta kanila sa pakigbisog karon batok sa epekto sa mega fuel price hike sa atubangan sa LTFRB office. Apil sa misalmot ang mga traditional o modernized PUJ, TNVS, delivery rider o ride-hailing app. Gipasulod ang ilang leader sa conference room sa LTFRB diin giatubang o gipaminaw ang ilang yangungo ni Regional Director Abu Samin Mantuan. Gipangayo nila nga matabangan nga mapadali ang pag-release sa ayuda nga anaa sa DSWD ug ang paglibkas sa excise tax. Gipasalig sa LTFRB nga ipaabot sa ilang ulahang buhatan ang mga sentimiento sa grupo sa transportasyon. Lisod kaayo ang among flight karon. We comply, but at the end of the day, kami nahalaod. Ang mga bayranan, nakapondo, ang among co-op, maintaining balance na lang. Pwede ba among himuon ang among membro mao pasa sa inyo ha kay para matagaan og kasiguraduhan nga matagaan sila og subsidiya ni ani. Kay ang kumpanya karon naghimo po sila kaugalingon nila para isalbar na nila ang ilahang kaugalingon nga negosyo. Among gibuhat pod ang boundary sa among ipaubos gyud ngadto sa kinaubsan. Bahala na ang mga kooperatiba mo inirisgo na dapita. Kay tungod amo na gibuhat wala na gyud. Magunsa na ang among maintenance, magunsa na ang among monthly amortization sa bangko. The government is really exhausting all the possible solutions. Yung sinasabi nating fuel subsidy, pina-fast track na yan, actually underway na yan. Nauna lang sa NCR and then ginagawa ng paraan. Actually, we are given a deadline until March 25. That would be Wednesday. Samtang ipasalig ang grupo nga dili mosalmot sa transport holiday nga gihangop usab sa LTFRB aron dili mabalda ang mga sumasakay. Gibutyag sa NCTU nga anaaman o walay transport holiday aduna nay na po nila ka mga miyembro ang mihunong na sa pagbiyahe kay wa na kasugakod sa kamahal sa lana ug posibleng madugangan pa kini kung dili gyud mohunong ang pagtaas sa petroleum products price. We will include in our minutes lahat ng kanilang concerns and entrust it to the central office for the higher authorities' consideration. Sa sugot bakos ang gihimo karon sa transportation sector aron makapadayon sila sa pagbiyahe samtang ilahang gipangalyo po karon nga marilisan na sila sa ayudang gisaad sa kamhanan kay murag naabtan na kuno og siyam-siyam naabtan na lang sila sa laing aumento na usab sa presyo sa produktong petrolyo. Ses. Daghang salamat Alan Domingo.